Ang teacher nga unprepared. Okay, class. Read your Achiche book. Ang teacher nga inspired. Ay, good morning, class. What an Achiche day. Ang teacher nga gisapot. How ba? Get one whole sheet of paper. Mag-long quiz back. Achiche! Achiche! Ang tanang butang sa kalibutan. Ay. Adunay sinugdanan ug hinungdan. Ladies and gentlemen. Mga pangutana nga adunay tubag ug hubad. Basta maunay nakasulat sa akong alamat. Pahipi aron mamati sa mga alamat Pasaylo ako din ni Lolo Para pasaylo ako. Panoho. Oras mga kapamilya, 7:48. Ito po ang MOR 101.1. Achiche! Sisi! Hatsisi! Ina na mag-achiche ang hubog. Sisi! Sisi! Kawan ninyong kapitan, ako po si Captain Jake. And syempre, ito ang alamat king ang hari po na alamat, DJ Lolo Panohot Guapo, the Heartbreaker. Mabuhay si Lolo Panohot! Hello. Tingin na plastar na ka mo, mga paluwels, ay masugod na nga itong alamat. Alamat na pasaya na itong alamat karon. Ba, nindot na lo ha? Karon ninyong may balan sugod siya. Nga doon ay pasayan. Hiralo, kanang pinakuan lo ha? Kanang pinahawd ha? Kalo siya makalalo, makupinahaw din eh. Sige na, ladies and gentlemen, mga countrymen, country boys, Girl Scouts of the Philippines, people of the Philippines, Mr. and Mrs. PT Organization. Nabot magas PTA na sa kaloy. Napagbot niya. And many more, etc. Fans, followers. Ano yan na nga itong alamat? Alamat na nga, pasayan. Noong na panahon. Ops! Saan na siya? Ay, masaya na naman noong unang panahon. Mangutot ramalayin ka. Hilom na ko niya, kapitan. Papay pagsugod na ito, imo na siya ko. Imong niyo pa'y nito ni ulo ko. Yes, gana. Noong na panahon, ano na yung siya ka dalaga na ginakasuyaan sa tanan, ginakalagutan sa tanan, tungod sa pamatasan nini. Kinamanghuran ka ni anak sa mag-asawa. Mag-asawa nga si Molog si Tok. Si Molog si Tok. Mo kini mag-asawa. Si Molog si Tok. Si Molog si Tok. Bungol ka do. Balik-balik. Mate, mukto na tukmol. Balik-balik. Baliktad na gina mo ba? Hilom na ko niya. Hindi ka gusto masikitan do. Hilom niya. Sige. Onya! Bukat to. Ginakasuyaan kini sa tanan. Kinamanghuran ni siyang anak si mag-asawang si Molog si Tok. Kini mag-asawa doon ay tulog anak. Ang duha ka magulang ni ining kinamanghuran. Kanon na'y gapailom ni ining bata. Tungod sila ang tulog. Kini si... Kinsalo. Ay, basi baliktaran na sana nimo, ha? Sige, baliktaran na po na nimo. Dali. Alay. Ganun mo aray naman ka. Alay, pastilan. Alay. Gina. Sining dalaga nga gipanganlanog.
gipangalan og ditamal. Kaga? Ano na turok anak nga puro dalaga kining mag-asawa nga si Molo Sitok. Ang kinamanghulan, silang gipangalan og ditamal. Maldita, gabaliktad na sa di mo. Pastilan, halina ko na rin. Halina ko, sige na. Diday ko. Halina ko na rin. Sige na do. Sigar man yung mata, murag ako murag init na kay kagulos ko, ba? Pastilan mo, mahinaykan kayo na ako madugay. Gina, lo. Onya! Kini si ditamal. Sinakasuyan sa magsuon, pero ginasabot ni siya. Tungod sa tulo ka managsuon, kini si ditamal ang pinakasiksi silahan tulo. Ang duha ka magulang, pero puro himiwit ang lawas ni. Kung nga doon kung kakulabadi ang kinamanghulan, ang duha nga magulang doon grande nga lawas. Butillas grande? Yun na kining duha ka magulang. Kano na gayon ginasyungog sa kinamanghulan, kining duha ka magulang, nga puro jumbo ang lawas din. Apan sa likod sa kamaldita ni Ditamal, ginapasaylo kini sa duha ka magulang. Kano na kini ginasabot tungod kay kinamanghulan nila kini. Sa likod sa kagwapo sa lawas ni Ining Ditamal, andun na kini vital statistics na 36, 24, 38. Swertres na po ng hatag na po kang swertres de, ha? Swerte si mo kabuang pataka ko lang diya. Onya! Andun na Pilipin na kasising lawas kanyan to silahang lugar. Andun na mga tao nga perti ngayon kapantasyan ni nga babae tungod sa kanindot sa lawas nini. Labi nagmulakaw kini si Ditamal. Perti kanindot mulakaw. Murag kanun na igapil sa pasensyo. Pasensyo, ha? Pasensyo, may nalito ka? Onya! Sa itong pagbalik, hindi masayra ng sumpay ni nga itong alamat. Alamat lang nga, pasayan. Ayo! Ikaw na saan? Unsa may ato, bi? Te, papalitan kong sabon pangkaligo, te. Unsa man kanang sabon humot? Dili, te, kanang sabon baho. Kanang baho, te, ha? Achiche! Ug ani-ana ang sumpay sa mga alamat ni Lolo Panoho. Tiralo, kanang pinahod, pinahod. Ano yan na sumpay ni nga itong alamat? Alamat lang nga. Alamat lang nga, pasayan. Sama siya kung ingol sa ganiya. Gawa sa managsyon, gagalagot niya nila kinamanghulan. Apil po ng mga kasilingan na ni mga kabaryo. Gagalagot niya ning bayhan na. Tunod! Tungod sa pagkahinawayon ni makakitagan din isang tambok na yung kaltsaw. Tambok. Nami ko rin, bastos ko rin, Mo kini si Ditamal. Tungod lagi kay andun na makinig sa lawas ka pertigay yung kasiksi. Apan sa likod sa kasiksi ni andun na yapan kining bayan na. Unsa may apan, analo? Andun na kini apan. Ang mata ni nga budlat kayo. Galaw, gawa. Gabudlat lang mata ni mura bitaw gasiga kanunay. Mura kanunay lang gakuratan. Murag kanunay na kuratan? Mo na yung mata. Mura spotlight.
Nyalo. Nasundot ang mata ni nga bayan na. Pero, baliktad ang lawas nini. Kaya pwede magsiksi lawas nini. Nyalo. Onya? Sa likod sa kasiksihin nini. Ano na kiningabil na usa kadupang kabaga nini. Grabe po nang ngabila sa kadupa kabaga. Mo ka na ihangapan. Baga kayo ni siyag lips. Dili ba na usyo na bagag lips, kapitan? Galaga. Yalo. Mo ka ni siya. Giyagaan kini siya silahang lugar kaniyan tog talikod sinik. Tungod kaya kung magtalikod, perti mandindot tatanahon. Apan kung magatubang, perti regal shaker kayo. Regal shaker, ha? Onya? Mo kini si Ditamal. Perti niya kahinawayon, siksi tungod niyang lawas, pero ano na yapan kini nga babae. Baga kayo nga belo sa kadupang kabaga nini. O gado na kini mata, nga kanunay gasiga, murag kanunay nakuratan. Mao kini panagway ni Ditamal. O sa likod niya ng kasiksi niya, ano na kini sa ilong nga taas yung katak. Galaga. Nyalo. Aray. Sino pa na yun, dali. Ayoko dali. Kay gandawat na siya niya kung pabilang. Sino lang. Onya? Mau ka to, kapitan. Kinakasuyan kini sa mga tao. O siya kaadlaw niya na. Adun na nakasugat si Ditamal. Nga siya ka babae. Perti katambok ni ining babae gajaging. Onya. Mau ka to. Sadyang makita niya kining babae. Ya kining gidol. Ang ikansawan. Tambok. Matod pa niya. Tambok. Nito bagang babae. Di balay ng tambok, wapa man siya. Yalo. Mau kanto, nitalikod si Ditamalong nilakaw. Tungod lagi sa pagtuon niya, gwapa na kayo siya. Tungod sa kanindot sa lawas nini. Pag magtalikod gani kini, nagang lalaki mo tagoy nini. Whip. Hugaw mo na mo tagoy. Mau ka na. Basta magtalikod ni siya, daghan yung lalaki mabuang masigang mata nini. Sa tinuod lang, perting daghanan siya, nag-add siya sa Facebook, daghan niya sa friend request. Talaga. Pasyon na ba na yung Facebook sa una? Dili ba? Kung nandun na pa lang. Mau ka na. Kung mag-post ni siya sa Facebook og picture, wala yun na, puro lawas lang. Talaga. Onya? Mau ka ni. Usa pa kaadlaw niya na. Wasa mahibaw nga katulad babaeng iyang nakasugat. Ado na di ay kato'y tinaguan. Karon pagkasunod ba? Nakasalubong na po niya, nakasugat na po niya sa kababae nga tambo. O sa diya, wapa pa siya makuntinto, iyahan na po kinanggikan siyawan. Tambok. Nya. Mau kanto, wala makapahilob ang babae nga gikan siyawan. O dito na puno ng nasoko kini, matod pa sa babae, sobra na ang imong kamaldita. O usa ka pagpamilok lang ni Ditamal, na usabang panagway sa babae, nahimo kining diwata. Diwata na ito lo, galinga, ginana. Onya?
Mo kanto. So sa kapagpamilok, niya tubang siya nga tubangan. Ni kanis lang, tunga siya nga tubangan lang siya kababaeng hasta gayong kagwapa. O sanday kini kadiwata, matod sa diwata. Pertini mo kamangtas nga babae, kamura kagwapa. Gwapo na imong lawas, pero imong nagway niya, gasigalag ang mata. Wala ka. Hunyalo. Mo kanto, dagaan ang mga taong gasaksi niya itong tungura. Dagaan taong nakapalibot niya ito, gatalaw niya itong tungura. Karon ningon ng diwata. Wala kay lugar ni ning yuta. Tungod sa imong pagkahinawayon. Dili ka pwede mupuyon ni ning yuta. Ngadto kay butang sa dagat. Wala ka. Hunyalo. Mau kanto, so sa kapagpamilok di magic sa diwata si Ditamal. Unya. Huwag nahimo kiningo sa kanila lang. Na di mo masabtan. Huwag dito gakisi-kisi gadagandagan ka ni padong sa dagat nangitag tubig. Wala ka. Nakita ka to sa mga tao niya itong tungura. Huwag nasaksihan nila ang gibuhat sa diwata. Bago pa kinahimo ko sa kanila lang si Ditamal. Hinipo muna ng diwata ang noo ni Ditamal. Wala ka. Mo kanto'y nakita si mga tao. Bago nahimo ko sa kanila lang si Ditamal, gihipo muna ang agtahang ni Ditamal sa diwata. Ang dito, nagkaguliyang ang mga tao. Nagkagubot. Matod sa unsa kuno'y nahitabo. Matod sa kay Chisero, Chismoso. Matod sa isa, ay ang abong nasaksihan. Si Ditamal, nahimo sa kanina lang nga nasa dagat karon. Nangutan na siya, unsa dahil nahitabo, na unsa pagkaunsa. Matod sa ang diwata, hinipo kuno. Hinipo lang si Ditamal, huwag nahimo lang, unsa kanina lang. Hinipo. Mo kanto ang hinungdan, nga nausap ang panagway ni Ditamal. Huwag paglabay sa mga panahon ng katuigan. Ang mga mangingisda, nakaplagan nila kining klase sa nilalang o lamang dagat. Nga perte kalami kaunong ng lawas, pero ilabay ni mo ang gulo. Huwag dito, ila kining gibunyagan, nga mao kuno kini si Ditamal. Nahimog ingon nato ang panagway ni kay hinipo kuno. Mao na kanto ang hinungdan, nga ang tawag na niya ng lamang dagat. Nga lami kaulong naglawas pero ilabay ni Mogulo. Ang tawag niya na kanyanto, hinipo. Pag-sure niya lang eh. Mo bitaw na tawag niya to. Hinipo? Hinipo bitaw na. Mo magkanay nakita nila sa mga tao kanyan to. Bago nahimong sa kanila lang si Ditamal o sa kalamang dagat. Wala lang gibuhat ng diwata, kundi hinipo lang. Mo ba? Dito nagasugod ang tawag niya na kanyan to. Hinipo. Apal sa paglabay sa panahon ng katuigan, ang hinipo nahimong hipon. Yan sa walang pagka... Ingon mo ganina, pasayan niya. Anong hipon man, ingon ka pasayan ganyan, alamat ng pasayan. Ang siya man ay bisayan niya ng hipon, di ba pasayan? Partigin mo, buguya lo ba? Maura na sila, pasayan o hipon, maura na. Ang inyo na siyang nadugog ang laing tanggalaman. At ang isa sunod niya higayon ang atong alaman. Alamat ni Lolo Panohod. Katuuhan man o dili, nga na lang. Aron madali.
Padre, mangumpisal ko kanimo. Oy, mangumpisal ka? Matay, mautag dagway ni mangumpisal na ako eh. Hanay naong umuragi hulugan og durian. Napay api nga muragi pangalaag pinya hasta naghanang mata. Napay ilong umurag kanyuto. Pislat kig ilong ning tawana. Anak, sulti ako. Unsa ka na imong ipangumpisal? Inani mo, Padre. Paminaw. Kutob sa nimingon sa kuwag maot ko. Ako ka ng patyon! Ha! Ikaw, Padre. Sa imong tanaw, maot ba ko? Tubag! Dong. Kalma lang. Usa inyong kaliwat tong Espanyol, Kastila, Puerto Rican, Brazilian, hastang tisuyan mo dong. Pura kagi kumbay ni Piolo Pascual sa Milbisian Liminho. Hasta yung gapuha ni mo dong, hasta yung gapuha. Salamat kay Father!